Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng nilani nga napawluan iti balo. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi tanadanunan iti maika 40 apanag-birthday ko. At siyempre, gabutin sa ganaak ti amin manunemi awan ti problema iti paala. Wain, adan nakasagana ket madaman ti party ken luto da ti talikod ti balay. Bibigat mo it manunemi nga napanak nakimisa. Irinto ta inkari di giti duwang anak ko manong naming nga sapain dati agawid taong may danto ko nung tumulong nga gisagana. Ken siyempre agsang ilimet di gito ita ayaban danto ka no di kitay best friends da, di kitay close da nga classmate da. Tani Gina nga inauna manong naming grade 7. Irinto tani Lenlen nga inaudi manong naming ket grade 5. Duwa nga puro nga babae manong nemi dagiti anak ko nga impati. Dedi Diyos alwad na nga edi nga asawak nga natay iti aksidente. Driver nga iti manong nemi iti jeep nga pangpasahero dedi edi. Nagdisgrasya tada kinadung parna nga bagun. Iso ti maysa nga wanggasat na manong nemi kan maysa pasahero na. Adda sa nga pulo at awanitan tinapalabas manong. Manulang tatawin idi manong nemi niya Lenlen nga naudi. Arig na tagibik manong nemi iti pumusay ni edi. Kat sa nga pulo nga tawon itan nga pimusay sa nga pulo nga tawon idan manong nemi nga baluak tangayak dati may kap upatapulo nga tawen nga panag-birthday ko. Ninanang ti kaduami manong nemi dito'y balay. So, iti maysa nga mangmanmandar kada kita agparaparte nga mangirugin tagluto di talikod. Iti umastag kanyak. Ana oras no. Agisagahan na tayo dito sango. Madaman nang. Nadanda kagawad kinapo kapitan nga. Agipatpakdak derin tolda. Tadaw nagbunag pa hindi. Tugawan nagkapo di barangay hall. Kanlamisaan. Ay na, dandaragik lani anak, amangan no, agkurang ti paalam. Papi ko magkurang. Basit mo lang, inimbitara ka. Ore sa mo imbitaran, na kita karo, bakit umay da? Sa dagita imbitara, na kita apukok, na kita kaeskolaan da. Ken, sa mo mata na maliklikan nga adda na kita umay. Di kita agar-arim ka. Ay, apo, aya. Nung apikit ngamin nga, dita pala sumarding agar-arim kanya. Nga naruna kini ko. Sino man yun? Ni Kanor. Saan ka di nga ni Kanor? Kahit mangido na natin may isang letson baboy. Uwin, sarin ka rin. Katuwin. Adalagad di kita imbitaran na unong kaduana. Isudan to at agino. Tay barakada ni Kanor. Na nang di man ni palpalagip da siya Kanor. Ay, bay kagagurap ni palagip ko ni Kanor. Nakakulkulit nga rod. Kita nakarod kita adatari gagay na kain ka. Yung bagagmat kayong kuha na saan ko na panggap ay tagasawa. Umanayan da kita anak ko nga liwliwak.
Saan ko na kayat pwede badan, sa bali nga anak. Kaapit aganak kakabay, no kas pagharigan tada mga sawakan ka. Katuwa ng tadyak na nagmirbaros, ubing ang penang. Sala nga basta ubing. Lumaplapsat ka kas kanya. Kaslawad tawad mo nga 40. Kasla 30 pa ilang. Inanang met. Talaga met. So din imalaam no sa nga siya. Dahil taga-asawa. Nagpadpada tamad nga balo. Pudno timbaga kininanang manunay kadagupan da idi nagar-arim kanyak ni Kanor manunay titipulos ag sardeng. Ar-aramida na ti amin na pumuspusan tapno mapaaklon na lang ti panagayat ko. Ngayon may sa desisyon ko manong. Jak kayaten ti agayat. Jak kayaten ti agasawa. Ibukbuk ko lang ti amin na panawon ko karikitan nak ko. Yan tanga kabailakmet nga pagadalin ida. Kakaiso na manunay may napintas ti negosyo. Agbabain sa ilak. Ado na kiti suki manunay may. Pagpapahulugan na. Wala manong. Aglaklak pagpahulugan na kada kiti RTWs, alahas, kenda dumapay. Ken kinapudno naman ng name. Nalimad pa nga agpapauto nga iti kwarta. Pasin mo kailan interest na 10% mat lagi diyan. Nagpunak manong name dinaalak iti insurance ti asawa. Imbaga, talibre ti balay mi. Family house mi na ito manong name ket ito nga kami ngagyan. Tilang paggastusan mi agad diay inaldaw ka sa pulan mi. Ken kuryente. Ti danom kita libre mat tagbot hada pressure takming. Ket kaputa kasto iti negosyo manong name baybay and selak. Kanahay nakarumwar ada wave ko nga motorsiklo manong name. Sut ususarek service ko na da papanak. Ket siyempre no ada papanak agarawatak met no nakapantalon ako pero may kumapkat ti pantalon ko kabot na sipukel di kiti legs ko sa kumapkat mat manong name ti t-shirt ko ado ta mariro nga balasa nga pailan no gabe kami kadagiti anak ko manong name ket kunada tas lamanang daklang so adot bang ibagbaga manong name nga sayang ti pintas ko sayang ti 10 nga tawenen sipud na balwa apay nga jak mangala iti lalaki nga mang paragsak kanu kanya. Tsaka sa bulan di kita. Ano mang paragsak? Magsarak kag tulang nga tayo iti pagsakitan ti ulok. Baka problema klaing ti lalaki. Yung sa bagay manong name na singpet ni Kanor. Amo na mat tiwinom. Yung jak pa'y napuutang na bartek. Sa bagay, hanamat siguro ipakita kanyak ti panakabartek na. Negosyante mat isuna manong name taggat-gatang kanaglaklako mat iti baboy. Nagbaybayan sa ilak manong name kadagiti RTW kada alahas kanagpapautang iti kwarta. Inimet Kanor manong name kat agbababoy. Agbababoy. Agdeng-negosyo iti baboy. Mapanaggatang sa naparchen, supplier na tatsandaan, uno saan kat pauragan na sana mat mapansiing rin iti tunggal katapusan wano kinsenas halos agbadpada kam di negosyo mano adamat kurung-kurung na ken owner type jeep na nga adda guy-guyudan na nga mga panano ka kadagiti mapanagatangan nga baboy dimdengan di kita anak ko manong nemi nagasaganan ti amin ti lamisaan ti tugaw adon di kita imay, adon matan di kita naluto, ket ko nakanyak di kita anak ko. Mang, kag di ko sayan. Nagdi ko sakon. Ita bigat Ngimita di kag di ko sa sukat. Siyempre, ipakachumat napintas ka bado yo. Tapno, adadamat pabintas ka. Gas lamanang da ka. Ay, huwag nga banag ko mga kayat. Di yo kayat nga agtalin na tipintas yo, mama. Nga kaslaki la ubing. Nga kaslaki la balasang bay. At di ka kadagyaman kinapod Diyos na ma-maintain nyo, di ka na ubing nyo. Ngayon dahil tamat di ka po na no, api nga santa kasardingan, di kita agar-arim kanyak.
nang mamang palubusan da kamat ket nga gasawa. Uri palubusan da, tiyakon kaya? Bahala kayo. Di da kamot problema nga anak yo. Basta ti kunami agad, ti mas masapol di pakiasawa am ket amo na kami nga ipatig na siyuman na. Ken kagro na anti amin, saan na kayo nga dangdangran, saan na kayo saktan. Kaya tiyo ko mga rodnet ni tatay ng kanor. May tatanus kaya tiyo. Okay mo to. Saan nga isupay dita? Happy birthday, mama. Ay, gaman na kanak ko. Anat kahit mga sagot, keng ka. Happy ko mga saludsudin nyo kanyak, doon niya isagot nyo. Nadalata kayo Numaterial abanag mang awan. Ngayon dati pa nagsingsingpet may ngagkapsat, panangipas nagmitagbasa, kahit isut kang kanayon may regalo kang kamamang. Mamang ko na yan. Gaman na kanak. Ay gamanak ka na kayo ngagkapsat. Anong name ididumtengan ni Kanor kaduana tiya pito nga kaduana puro lalaki manong adan tilatson. Supente ng tiyap kabayatan manong name nga may sagsagahan ti amin. Adamatin lamisaan da, duwa lamisaan ngayon di kita arak ken pulutan. Di kita karuba mga lalaki at na separate handa madaman ti inom ken pulutan da. Ay gawa nung name kinantaan takon, detan, padakam, asiraragsa. Ay gawa nung name, nganikanda ko ni Palma, Corona, ni nanang tinang Corona kanya. Dito ang anak ko nagdadati Palma, may sama-sama tinang dito kanya kiti flowers, manong nemi, aging kay masilig niya Kanora, nang ipatpet manong nemi ti sobre. Ano na to regalo kang ka, diya ka mo tigatangik iso nga kwartalotan, baka mo ka lang tumanggatangin. Nagregalo ka lang arod ng tilatson. Ay nakarod mat. Happy birthday. Kiktotak manong nemi. Daylips mo ti sining binisita na. Kat kastaw na palagbak na, Hala, loko ka, bakit daylips ko binisita? Loko ka, no kahit mo ulitak, uy, sana! Manong naming tsak man amo, tapagbit mat ti kunak. Ngam, adas mano nga segundos kunana bali adda may isa nga segundo ninanam na dagiti bibig ko kanarik ti bara dagiti bibig na awang pa inom na manong punpunasak pagid din yun kaslasaan nga may kat manong na mang hanyang punasan anak babaan nyo, nagtali na ejabara ti agek ni Tito Kanor. Napangkupay, binugbugwan manong nemi. Huwag, gabat naman ti pangan, kalpas nga kinantaan da, kan nakararagan rin manong nemi, ti makan kaning kararagan nagdibakot, nga na ito din nga kararag kaniyak, kan kasama tin nga kid daw di bendisyon nga nagiri makan. Si Marika kiti salid ko anong. Kaya nagsarmi nga. Ang pura-purusak di kitilips ko. Malagip ko ni Eddie. No kasta nga agkan na kidi ni Eddie kat nakapapaw. Yung kaslasang agtali ni Eddie, bara na. Uri na pao. Yung may kanorma ng nemi. Kasla na magpailaing ti bara di bibig niya. Namin anong nga birthday ko. Ita lang inangkan na di lips ko. Kanor. Diakon kayat kunak lang arutin, mapilit ka. Rimuharak nga nakais-isa manong naming at jak amon tirason no aping umis-isa man.
Napagustuhan na siguro. Gawatan na karamanak man ang tibibigtima sa nga lalaki. Ay, balo. Kaslak lamasetas, medyo naparsyakan ti danom. Ita, kasla kayat ko nga. Maulit ko ma. Kayat ko ti mabayakabakan. Kayat ko ti matuduan. Manong nami na ornos iti pandangan aging ka manong nami nga kunamat ni nanang. Mga kamata na. Puno napsugkan. Imbusog mo na di agek ni Kanor. Ano ni nanang? Apoy Lani aya nga pada nga balo. Ammo ka launa yan ka nagpadpada ta nga babae anak. Kaya ka di ka madlaw mati reaksyon mo. Nga ore mo la, pumpunasan, na pa mo pa binugwan. Saka na pa nagsarming nga. Apa nga muyo? Ay, di mo mat ngamin indrikep tarida ta kwartom. Di ka nakita, di pa nagsarming mo. Alam niya, anak, ay, sapo yan, anak. Kalinte kam tagragsak. Sa may sana, singpat mat ni Kanor. So nga, awan problema mo karagitan anak mo, kapot na palubusan na kamat. Oras siya, palubusan ka. Adun tinasayang mo nga tawan. So, karabang ang matanak tagragsak. Kan makatulong ni Kanor kan ka, amang dadinaran niya ka masakbayan na kita anak mo. Iniinot manong nami na agawan ni sa nga ili at dan na kita anak ko iti kwarto da manong nami kastak mo. Tsaka mo, kininanang ta. Apay nga wampay ko na. Ngayon nyo. Dak pala dito eh. Ano ba rin pala ta? Kada damat pala ta Kanor. Pagawidan nyo itan. Ewan, nagpakpakada dan. Walan, tayo kayo tumatinta sila dyo katrabiin. Napaanay kitiban nyo manong nami. Kapataan nakagdigos. Hambat ka na daga ang tiba nagkunak. Tanagdigos akmat itay agsip nga. Sakbay nga dimteng nila sa nga ili. Nga mama nga agdigusak. Manong nami idinikat kon ti arwatek ket lamo-lamo Binatog kon ti shower. Ngam saan ko pelang inyon manong. Duwang ang takulap ko manong nami iti mang taptapaya iti napintas ti sukog na amansanas ko. Sa nga pulong at tawanan. Sa pulong at tawanan nga awanan ni Eddie. Saan kong halibakin manong nami. Anda na kitirabi nga mailiwak. Anda na kitirabi nga orela do nga pungan tikaw kawilik nga rarakupen. Ita nga birthday ko. Ano nga tanong, paumyanek ni Kanor. Ay, balo aya. Tala mapampanunot mo, agdigos ka din. Nagdigos akon manong name ta kahit ko mabang-aran tiriknak kap dumakpukaw ti ararapa-apet. Nga madadaman ti bimaran ti bagik manong. Hindi sumrek ako ni ti silid ko. Pag isumat nga sumrek ni nanang. Nang, ganda na silid yun, ilakyo tari daw. Hindi ka problema. Ano problema? Nakaawi din di kakadwa ni Kanor. Emisuna. Di damat mapatakder. Yabartakder ten. Ano? So nga, yung anang ruitan. Ganda pala titrawar. Alang nga nang. Kasano na kalam riyan? Adamad dya sapaw. Di mat panikad di tulda. Ano kababay man to sa anyong pastrakin? Sige man di maman mang pastrik ng kuha ng arod. O pag kumakasyo? Sino ko mangarad? Sakit di ba't agunon eh? Dakilatan, basta ko nayo. Sumrek ka kanon, ko na ni Lani ko nayo. Basta, uwain. Sigurado sumrek data. Pagidaan ng arod. Kaya damat bakante na sila. Ulit na ka na yung malatangan na ornos. Alal sige nga rin. Tagsubliak sa dyan.
Manong nemi gabo siguro ti bannog ko kanjak mat inselip dagiti binasa ti buok ko nakaturo ak nga dagos. Diyan ka mo manong nemi no anya nga oras iti malukakak. Ngayon di kita ek manong nemi di cellphone ko. Alas 3 ti parbangon. Nagturugan nga tani kanor. May maunak manong nemi. Narasay tarwatek. Tilaing baba. Tiadatapar na manong. Naruhama ko na kastoy. Mapana kiti kusina manong nemi tapno nakuminom. Tsaka kami nang isarik ti danom. Idi nakainom ako manong nemi agsubli ako man iti silid ko. Idi bigla manong nemi aglukat tiri daw ti kwarto nga batog ko. Ket rumwar ni kanor. Inarakop nakagulpay manong kanor. Kaya't ko, umay kiti silid ko. Wala sumurta kiti silid mo. Wala man nabartek ka. Naging mabartek ka sa lang tapno ato aguntawin mo yung umian. Mabaling ka di. I love you, Lani. Saan na lang nga basta inagkan nga inamalan manong. No dikit inamalan na nga ninutnot dagiti bibig ko. Kabayatan nga nakasadagsik ti dakulap na manong nemi ket aprusan nga mas masakyan ng timay sa kadagiti mansanas ko. Idi aryaan na dagiti bibig ko manong nemi. Kanor. Ilangay. Amok at tuyak nga mga epiti panagawa mo saan ko sa pulan ka no tsakayat na mga no agbabawi at tulayang no saan kantong agbabawi pag yan sinakruinak tapos din kasi takat sumartan iti silad ta iti silad mo tagbalin matang na silad ko sumartan kanor ala ato tanglam ti agkapat ka baka lumatukol ka awanan teraramidak manong nemi ta inarunan nan tiriknak nasalam ako na nga aron no dagat itay inagkanak itay kang kantaan dak manong nemi na arunan na kitayin pinasged na tiriknak nga gingga nga itakit gumalgil ayab himpaidan ako ni ti kama manon na minalipatan na paingin sira tiridaw ket daytan inikat na manon na tinarasa nga arwat ket nagdedeng matin kanor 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 intuyek kun amanong nemi ginanas kon, inimas kon, tanya nga ron. Taore nga tanusaan ko nak. Makabagsanak ka di pa yung manon nemi kat kastauna yun ti panang pungot-pungot ko ti ulo na manon nemi kamayatan nga adda da kiti bibig na pagsinsinublatan na kirab-kiraban da kiti duwa mansanas ko. Kanor. Sa pulo nga taon kanor. Nakalalay ni kanor manon nemi. Nakamaymay tarami din na kagat-kagatan na manon nemi tinatangkin nga paset ti mansanas ko. Nasakit ko na kumang nagganas ti sakit na. Nangro na lang arudan manon nemi di bababanan ti ulo na amuklatan no sa dinut papanan na. Oh my God. Ket voluntaryo anong nemi nga nagkuti dagiti duwa nga lupok. Duwa nga gurong ko ket ingkalawak tinagbaitan na. Ket nakawaywaya manong nemi ti ulo ni kanor nga bimaba kalpasan na ket ne daytan. Gusto na ti panang sip-sip na man. Kanor. Kanor.
Kanor, makon, kanor. Anong nemi, ore ko la isurot, ga ipangato, ti patong ko, kosta nga, supsupan na, manong nemi, sa nisirek, ti dila na, kasa napakutsi-kutsi. Opo, imbag man kanor. Opo, kanor, nagmayat ko. Imbag man kanor ko na, manong nemi, ito na iturid na inaramid ti kastoy. Kastoy matlaing kat ururayak. Iti panang paraman na kanyak, tapno di kastag at adara-ara pa apet. No, hindi ko mapailang inaramid na manong nemi, tinang bisito kanya. No, hindi ko mapailang imbaga ng umyan. No, hindi ko mapailang manong nemi nga datured na. Hindi ko malaing pailaing met kumaa. Nga talaga, nga mariknak manindo nga sa ti irut. Ken barat ti arakop ken agkektimay sa nga lalaki. Kaskin, kanor. Naginggang imbiyat nan manong nemi ka do. Simreken manong nemi ti armas ni kanor. Iti sa nga pulo nga tawahin manong nemi nga awan simrek iti kwe magad adan. No muna tanalukmeg manong. Manong nemi nagbayat. Nakamay-mayat. Iti 40 nga tawin ko manong nemi ubi pay. Aganakak pay manong nemi. Kanor. Kanor-nor-nor. Wain manong nemi saan kun nga natungpal ti karik iti bagi nga tsana kun nga mangpastrek pay dito pusok ti lalaki. Saan kun kayat pay nga da mga rakop mga gek mangitayok-tayok kanyak umanay na pakaragsakak digiti doang anak ko kunak. Ngayon kasano pa ita? Kadne, no namin ano kami nga naitayok-tayok manong nemi kini kanor. Tadi may kadua nga rikos manong nemi siyak matirimabaw keng kuana. No amunat na nga, namukot matimangan manong nalukmag talaga. Mapnek aklaunay man. Kaya nabat-bati pa nga oras kada iti nga parbangon. Saan min nga sinayang manong nemi? Saan kami nga naturog? Saan kami nga naging ina na? Sabi lain sardengen manong nemi di madlaw min nga addan di kita nakmi ti kusina. Isagsagana dan ti pamigat manong nemi ta mapandag klas. Iti remuara ko ni Siled manong nemi. Kumusta ka mami? Ama, belated happy birthday. Happy ka kadimat lang? Sila po yatang ka. Sorry anak ko. Naman niya. Ni Tito Yakanor. Imyan itirabi. Niya? Kaya na napasama kami. Okay man lata. Basta ikasar na ka ni Tito Kanor. Ayun na nga rin. Dapilit sila. Nakita, kaya ringan na. Ay ba na ta? Mabigat tayon. Nakpala ta si Ar. Rin nyo, darumar-maten. Nagdang kita nga digusan. Nagdang nga digusan bagbagam. Di mayat, nagdang kayo, mamaminsan, makamenos kayo. Tulay pagbagakitwan, agbato, may masa nga shower. Makamenos kayo di danom. Ay, lani ka ha. Lani ko nagdakit lani. Ay, halma ka ha. Imi muna akmad lang nagdigos pa nung nemi kaya sumrekon na di sila. Uy, pinaturog ka matin. Buwang ka yan, karatikosin. Kalang lang takanong ka makan na kita anak ko. Ibaga akong di may panggap karata. Sige. Sumarunong ang tulagan na kasarta. Kasar? Oo, di mo kaya? Ruben ko man sikat mong ibaga, kasar ka. At pang kasar mo kanya. Nabayag ko ng ornoong. Ikasar, pang usar parang kasar ka.
At darunong ko para ti panagpamilya ta. Nga magkuray ka. Kasama na tayo duwang anak mo. Ay ba may isodad to'y? O napanawa min ni nanang kat da kaming agiin natin umay jayan nyo. Awan ti pagdanagam kadakwada. Tasad da ka tumipon ka na tayo. Malaksid, o da kayo umay sa diyabalay. Kat madanon tayo da. Hindi mo kayo na panahon ni nanang. Awang katuan at tibalay. Kanabi ko man sa mga iden na dagit anak mo. Didak kayat, di ba? Awang problema ka dakwada. Maman, saan kayat dagit anak mo? Saklain ti mga, siksika lang ti mga et kanya. Takali ka gumam ka di, nga mapaamom dagit anak ko. Hamat ka di Didak kayat, ako mabalin ko. So, sige. Dito'y kayo. Puno dito'y tayo. Sikat sumangpet dito'y balay mi. Mister. Awan pagdalagan. Tasandan do'ng baling ang problema ta. Ano? Datalaga no. O may danto. Agkuriro dito'y. Anong agkuriro ng magbaga? Siyempre. Agbasbasa damot pailangan. Gas karagitan anak ko. Suportara bida, di ba? Suportara kita. Ada na ilatangan nga kwarta para kadakwada. Yung bangko kon. So nga saan nga basta may dumawat. Ag-withdraw da lang. Yung nakurang nas pagarigan, ibaga da lang kanyak tapno. Mangtedak. Andan tunga nagbaling ang kuriro. Saan, sweetheart? Ako nagbaling ang kuriro. O may kan, nantakaro din. Kan? Kanor, sabi ko matasang kantong agpalbalin. Formal nga rod manong naming ay may da ng asawa da kanor kaduwa na siyempre ti partido da. Nagsagana da pa'y manong naming nang itugod dan tinalpasing nga luto. Kahit nangaldaw kami, nagayab kami kadikiti karuba. Kahit malpas ti pangaldaw manong naming ababalaingan nga saritaan. No intun ka no kasano. Simbaan manong naming ti pagkasaran mi kiso amin ti antikastus. Aming nga arwaten manong naming arwatek. Kan nga stamatan arwaten na kiti abay sekundari mi nga abay. Dagit duwang anak ko manong nemi at dapaset da kasekundari nga abay. Kastamatan ni duwa nga lalaki nga anak ni Kanor. Tagpadpada ka mga rot nga balong. Irudumtengen deta nga kaldawan manong nemi ti kalaysa ti seremonya. Isupela nakakita ka dagiti duwa nga lalaki nga anak ni Kanor. Guwapo daman takas ken ni Kanor. Inaunada manong nemi ngam digit anak ko. Ako ba tinagbaling nga problema? Kabayatan ti seremonya, kan kabayatan ti reception, manon na, ito ay isang function hall. Siyempre, masidagda, kada kami. Congratulations pa. Tita. Mama ko na yo. Papati awag kanyak dagiti anak na. Sige, mama. Sabi ko man maawat yung tumitlayan nga siya bali nga may kaduwa nga inayon nako. Nagbaling na to na siya at nga asawa iti hamayo. Sige mama. Paring no, may isidag min tumitirik nami kan ka. Sigon ka ni Kanor manong nemi kat talaga nga sumpiat kano di kita anak na. Tadida kayat kano manong nemi nga nakasukat ti inadam. Napihada kiti duwang anak ko manong nemi tamang problema katakwada. Sanayas dagbat kan tirik nada manong nemi kini Kanor. Tanya sa dagmat idin ni Kanor tirik na rikna di kita anak ko. Iti ngarot balay mi manong nemi iti nagnaedan mi. Agadan kam nga rumwar ngam saan kami agpadpada ti papanan. No adda papanan mi. Mapan na pasyaren manong nemi di kita ipautang na iti baboy.
o nasaan kat mapanagpasyar, mapanagkita kada kita katangan na baboy, sa napaparti dyan slaughterhouse, sa naisurusur nga mapan na ilako, o na ipautang. Tapos tawad kanyak, mamanong nemi, mapanag singir, kada kita kinsenas katapusan, kan mapan kumit ikan, manong nemi, supplyan, na kita awanin ka sa pulan da manong nemi. Tamalak si RTWs, agar lakuak pay manong nemi, kada kita food supplement, kanda dumapay, beauty products, kanda kita inaksingirin, nga inaldaw, manong nemi, binigat, minalam, inaksingirin, nga kita pautang ko. Di magpintasan na manong nemi kat kaslakang kanayon ka barbaro ni ayat kada kami ni Satur manong nemi. Satur? Kanur ko na. Balimat na Satur ti kanur. Manong nemi manipod na pasamak kada kami sa anak matan nga natatngan. Talaga nga nakaalak nga dagos manong. Kinimpadamag ko keng kuha nga dan agin inawa ko, dan nadadagsal, at dan nagpitpitik iti saklot ko. Wen manong nemi kat maragsakan mat ni kanur. Agas tamat pa nakaragsak ko. Uri ni nanang manong nemi kat maragsakan. Dadamad lamay katlong anak mo. Uno baka no haddan tupay may sa, sagbay-agbay no puska. Hindi makaupat ka matlayan, kan sapay ko matalalaki. Tapno damat anak mo nga lalaki, nga apo ko nga lalaki. At lalaki nga peso manong nemi. Diyak sakit na pumuto ti babae. Lalaki man manan. Kinunan ni Kanor. Adakat junior mon. Humpay. Di so na junior kon. Baka naluko. Ang latan. Nadi mo ka ti JR. Tayo sunod ti junior di JR, di ba? RJ. Baliktadan tan. Sige, RJ. Ano't meaning ti RJ? Ralph Joseph. Sige, di RJ. Dinublek manong nemi ti nagtagibi. Bakit nagtagibi ako nada? Ano nga, bakit nga magbagam ka taubing matalangam? Ay na, kasalasan ka nga bumakit. Lani. Nang, gapungarod ta, siyak tagbaling nga model, iti produkto eh. Di ba? Nagilaglako ka rin iti beauty products. Siyempre, siyak ti modelo. Tapno makalako ipanagdag ko nga siya. O kita nyo, isot ususarek ng lotion. O kita nyo, isot usurek ng sabon. O kita nyo, isot pagpapabudaw ko. O kita nyo, ano ka? So nakatog gumatang ka rin iti lako. Kasano nga itang kitaganakan. Sinot iba pa nagsingir. Baga akong kini Kanora. Nabagakmatan iti address da nagnagan so tapalat makamuang. Irapin na basit iti agsingir kada giti pautang ko. Yan tagi-deliver kada giti orders sampay lang ha. Kami ito mabaling kuntong panahon ni Junior ni RJ kada kayo mang. Kita nanusan yung tagaywan at apo ko yo. Okay, tuwan na. Tapos di kasta kita malag-anang ka anak. Kung naklano sa akong kaya't hawanin ti ay wanak pa yung apo ko. Tadakil na ino ng apo ko. Kaya ka, yung matapay matlagay, tartaraudi na ang apo ko. Dua manong nemi, dagiti nagbalin nga anak mi kini Kanor sakbay nga dimtengen ti managmenopos ko. Lalaki matmanin manong. Gusto nga saan nga makaputot nga talaga ti asawak ti babae. Puro lalaki. Iso dahil ni Jordan manong. Wan manong namin tuloy mi iti asawak tinagtinulong kat siyempre babaen kang kuana, kanyak, anak narigatan, anang paadala ng pareduar karigiti duwa nga inaunang anak ko. Mo namar ka nagraduar iti college manong namin iti putot na dan trabaho da at da pamilya da. Idinto tadagiti anak ko manong namin nga babae nga inauna at dan trabaho da ng awampay ta asawa na. Kaya digiti duwang inaudi manong nemi anak mi arad ako na da. Kaya dada pa lang iti elementary manong. Suda iti luliwami ngagasawa ken luliwamat
ni mama, ni nanang nga lula da. Manipot iti nagdan na kami ti asawa kan kanor manong naimi ket awampay ti dadagsen ngem kam saan nga nagkinawatan. Gagangi nga dandla talaga ti panas gaganga pinagpauyo, pasugnon. Mawan ti nadagsen nga nyaman nga dimte nga problema mi. Pero launa ti pagyami manag, tasaan nga napasamak ti kabutbutan ko pasamak. No kasunod ragsak ko, ididakam kini Eddie nga asawak ngay muna. Adad ta ragsak ko. Ragsak mi kini kanor. Nagpadpadakam nga balo, nga dakam tinag-asawa. For the second time around, isup may kaduang asawak, siyak mo ti may kaduang asawa na, ket naragsak ka. Dahito nga rod, manong name, ti pagkasalita, ket thank you. Idi anos mo nga nangibasa, ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagitipadak nga dimngeg, pagkasalita, nga napadasak ti nabalo, ket naadaan, iti may kadua nga asawa. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin kadagitipadak nga nagdingeg ka nagbuya, more power to your program, anong, and God bless. Tuyagyaman nga pagayam mo, asaan nga balo, Lani. Thank you kang Lani. Hindi ka ba nagsunat?